Gipriso si Pablo ug si Silas didto sa Filipos. Gawa Kapitulo 16 versikulo 16 hanggang 40. O sa kaadlaw samtang nagpaingon kami didto sa lugar nga tigumanan aron sa pagampo, gitagbo kami sa usa ka ulipon nga dalagita. Gigamhan siya sa dawtan nga espiritu nga naghatag kanya sa abilidad sa mga tawhana mga Hudyo ug nagdala sila og kasamok dinhi sa atong syudad. Nagatudlo sila sa mga pamatasan nga kontra sa atong kasugo. Mitubag sila si Pablo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka ug ang imong panimalay. Unya gitudlo nila ni Pablo ang pulong sa Dios kanya ug sa tanang mga miyembro sa iyang panimalay. Niadto gayong gabhi nagihugasan sa gwardya ang ilang mga samad, ug nagpabautismo siya dayon apil ang tibuok niya nga panimalay. Sila mga Romanhon usab, gikuldoan sila. Busa miadto ang mga pangulo ngadto sa prisuhan ug nangayog pasaylo kanila ni Pablo. Unya gipagawas nila sila si Pablo ug gihangyo nga mobiya na sa maong syudad. Sa dihang nakagawas na si Pablo ug si Silas sa prisuhan, miadto sila dayon sa balay ni Lydia. Gipakigkitaan nila ang mga tumutuo didto ug gidasig nila sila aron lig-unon ang ilang pagtuo. Pagkahuman ng lakaw dayon sila.